Saan? Hangin. Okay, 20. Bye. Ato sa bag. Aham tong nga bag dapit. Asan nga bag dapit, miss? Kanang pag-eskwela nga bag. Aw ubos ko no dili ari tari kay ubos. Wa ko no diha. Ay, sa daan. Ato ka, di kaya makitaan ka rin, di ka makitaan. Ate ko sa ubos. Ari ubos ko no. Sa ubos sa day. Ada na day. Kali ari day. Tandukap ka na. Ari day, ari, Joy. Turi, ari. Ato si Baba. Moderate na Dili magkaka ng mga pambata nga bag. Pambata, ligapon ni mo. Ay nga, pambata. Ari, di ko na. Ano na? Li. Ito nga ito, tali mo ito pambata to. Ay, 1,000 kapin mo na yun. Ari, tas brato hunday. Ano tadi mo? Ay, mo pambata, ari di ah. Li. Ay, ano rin, hindi. Mga Barbie mo na, hindi. Jesus, gino. Ay, yung nani. Hindi lang kumain ko. Kaysa. Wala ka ka-video ganina pala ito pa yung day. Ako nita. Ato sa gawas mo ka, makakag-sumay na sabi. Tapos makakag-sumay. Chay mo. Duhaday. Beef shumay. Paisan, gulaman? Dili lang ka magpares. Ikaw lang. Ha? Ano naman? Kung ano magtubig dito, gubilin. Eh lang, ako ang bag. Gubilin na ba dito nila eh? Pagkuha lang anak. Ano sila yung pares mo ah? Nabili milkshake ka na eh. Para ilan lagi tunol niya. Ano?
Pero what day? Ang sarap available. Beef lang. Beef o tuna mo. Beef o tuna. Beef lang. Saan? Hangin. Okay, 20. 20? Wala. Okay. Sana yung gugulaman dahil. Laman. Naka. Ika. Ipakita sa to imuha. Imuha nga pink color. Pink ra.